Lapas sa kaspa ang kahadlok nga gibati sa usa ka estudyante human nga gireklamo ang driver nga gisakyang tricycle nga giingong mihikap sa sensitibong bahin sa iyang lawas. Sumala sa report, wala maglangan ang Public Safety Office kon PSO sa pag-aksyon sa reklamo. Kagahapon gilayong gidakop sa mga traffic enforcers sa maong buhatan ang giingong suspect nga driver diin gikumpirma sa biktima ang nahitabo human nag-atubangay. Gipatawag usab ang presensya sa Philippine National Police pinaagi sa TEU aron masiguro ang hustong proseso sa investigasyon. Tungod sa seryosong aligasyon, gilayon na gibawi ang prangkisa sa driver. Gihatagan kini og ticket, ingon man gi-impound ang iyang tricycle o gikumpiska ang prangkisa samtang nagpadayon ng investigasyon. Human niini gi-turn over ang suspect sa TEU alang sa dugang pag-imbestigar. Sumala sa PSO, dili ni natugutan ang bisan usang matang sa pagpangabuso o dili maayong binuhatan. Ang mga masakpan, pangitaon o panubagon gayon sumala sa balaod. Padayon ng investigasyon sa maong panghitabo aron sa taon ang igong kaso nga ipasaka batog sa tricycle driver. Mga katropa, nakabati bag kaluya sa panglawas, posibleng kulang ka sa bitamina, magsanto na vitamin C na. Alang sa nagkiusang Pilipino para sa Pilipinas, kini si katropang Philip Olegario, XFM News.